Hello guys, good morning. Gusto lang ko mo comment about sa istorya sa mga nagkalain-lain nga reliyon karon, no? Na nag-ingon sila nga wala gid daw reliyon makaluwas, no? Ang uban sad mingon nga naay reliyon nga makaluwas, no? Pero kung atong hisgutan sa John 14:6 o sa bisan na sa pangabahin sa Biblia nga ang naghisgot dito about sa kaluwasan is only Jesus ra gyud ang makaluwas. Wala gyud ingon dito nga sikta o relihiyon, wala ingon dito nga Foursquare, wala ingon dito nga Church of God, wala pwede ingon dito nga Iglesia ni Cristo, wala pwede ingon dito nga Sabadista, wala pwede ingon dito nga Katoliko, wala pwede ingon dito nga Saksi ni Jehovah ang makaluwas sa tao. Walay giingon sa Biblia nga sulod ka mo aning sikta or nga relihiyon para mo maluwas. Ang giingon dito sa Biblia nga mo'y makaluwas, mao ra gyud ang giingon dito sa matud pa sa John 14:6. Giingon dito nga ningon si Jesus, I am the way, the truth, and the life. No one can enter the kingdom of heaven but by me. No? Singon siya, ako ang dalan, ang kamatuuran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan or sa gingharian sa langit kung dili moagi kang Jesus. Muna siyang lisod tuhan nga mingon ang mga nagkalain-lain nga leader sa reliyon o mga membro sa mga reliyon nga pasakop mo sa ilang simbahan or ang inyong simbahan may makaluwas kay ang Biblia mao'y pulong sa Ginoo ug mao'y naghisgot og kamatuoran ug mismo ang Biblia pinagi sa Biblia niingon si Jesus nga si Jesus ra gyud ang makaluwas. Si Jesus ra gyud guys, kay si Jesus man ang gikan sa langit nga ni sakripisyo padulong diri sa kalibutan. Si Jesus ang nagpakahirap, nindot kay iyang sitwasyon sa langit pero iyang gibiyaan tungod kay para luwason kaniya. Muna nga si Jesus ra gyud ang makaluwas. Matud pa sa John 3:16 ingon siya dito, tungod sa kadako sa gugma sa Dios sa kalibutan gihatag niya ang iyang bugtong nga anak para kung kinsa ang motuo kaniya hatagan niya og kinabuhi nga walay katapusan. John 3:16, John 14:6 mo na nagpamatuod sa Biblia ug daghan pa nga bersikulo guys nga naghisgot nga only the name of Jesus, not the name of the religion. Only the name of Jesus who can save you, who can save me, who can save us. Walay lain guys. Muna nga limbong na sa mga relihiyon o lain-lain nga simbahan nga mo ingon nga sila ray maluwas kay nagpasakop mo sa ilang simbahan. Limbong ka na guys. Mo gina ang tinuod kay si Hesukristo ra gyud ang nibaba, ang Dios nga nibaba dinhi sa kalibutan, ang God the Son. Gisugo siya sa God the Father ug miyani sa kalibutan, nagsakripisyo, naghirap, nagpakamatay sa krus sa Kalbaryo tungod kay para ang iyang dugo mula mo'y mulimpyo sa ato ang mga kalag. Mao kana ang makapapas sa mga sala sa tao kung ang tao mo tuo ug modawat sa Ginoong Hesukristo. Wala gid siya nagmatter religion guys. Mao gina ang gihisgot sa Biblia. Ug kana lang siguro guys. God bless us more.